Kalaygon ka, gihangyo na mo imong Holy Spirit nga kanunay mahimong teacher na mo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Now, title sa akong message, The Urgency of Evangelism. Ang pagka-urgent sa evangelism. First, i-define na kung evangelism. What is evangelism? Money ang pag-share nimo sa good news sa usa ka tawo. Pag-share nimo sa gospel ngadto sa usa ka tawo. That's evangelism. What is disciple making? Disciple making, money ang pag-share nimo sa good news and then pag-mold niya hantud siya mabaptized, hantud nga matrain siya ug matuduan siya sa teaching ni Christ aron siya na pud ang i-send nimo para sa uban. That's disciple making. Ang evangelism part lang ni sa disciple making. Urgency, what is urgency? Basta guro ta usay sa mga company na nakabutang urgent hiring. Dapat paspas, dinalian, importante kayo. That's urgent. Now, nganong urgent man ang evangelism? Nganong kinahanglan man or importante naman gyud kaayo ang tao mo evangelize? Kung na-emergency sa balay, di naman ta siguro mag-TikTok pa. Di na siguro nimo unyaon, tanaw nimo nga naglisod na ginhawa ang usa ka tawo, imong dali-dali og dala sa emergency pinakaduol nga hospital. And you know what? Ang mga news nga atong nadungog every day, ang mga bombing sa other countries, ang mga violence nga nakita na to sa lain-lain nga mga religious groups, governments, bisan sa atong kaugalingong nasod, killings of children, immorality, disasters. Kita, nag-antos ta din sa sigig ulan. Kasipo na ta, nagkaubo, pero ubang nasod, nag-antos kay nang liki na, tag-usa kadangaw ng liki sa ilahang yuta. O ba, nag-suffer sa grabing El Nino, grabing kainit. Ug muulan pod, magbaha pod. Ug muinit pod, muhubas pod apil ang mga sapa. Problema ang China, ay daghan ng mga sapa sa China, mga great rivers nga karon nahubas na siya. And mabot ang panahon nga yes, mag-suffer gid ang entire globe sa global warming. Mapansin nimo gera, Ukraine, Russia, and napay mga tension sa ubang mga Southeast countries. And even obang countries na tension na ningkamot in tao ng mga powerful nations nga dili sa matrigger ang mga governments. Kay basin niya, muabot ang World War III. Powers. Mapansin mo ang tao na ningkamot mo gain og powers, influence. Mapansin mo even mga religious groups na ningkamot na mahimong powerful ang ilang speech. And then, sad to say, nga daghan sa mga influential leaders sa tibuok kalibutan ang nahimong abusive sa ilang powers. Unsay pasabot aning tanan? Isa ni ka reality sa urgent nga evangelism. Inanik na ka kadelikado, ka chaos, kadautan ang atong kalibutan. Now, parents, nabalaka ta sa atong mga bata. 5 years from now, 20 years from now, kani sila si Andrea, si Isaac. Unsa kahay ilang life 10 years from now? And you know, ang fear sa mga parents, unsa kano basin madala sa bisyo? Basin magbinuang sa pag-eskwela? Basin madala sa wrong influence ng mga friends? And you say, basin nanapoy pandemic mo abot, unsaon in town, wa ni sila naanad. You know, all those fears, komo na nato makita sa panit lang na mudulot. Pero kung sa ka-spiritual nga parent, mas na-worried ka sa ilang spiritual nga status. Basin 10 years from now, isa sa itong mga youth, unta di may tabo. Isa sa itong mga youth, basin isa mo magwarawara dito sa flag. Lahi ng color sa flag. Dili na flag sa Kristyanismo. Basin isa mo dito sa mag-rally, mag-ingon nga walay Diyos. Or basin mahimo mo isa sa mga leader sa mga gangster. Or basin isa mo sa mga abusive nga mudala sa power sa authorities.
And you know, kung namoy fear sa atong future, tanan naa sa spiritual nga status. Kining tanan, muuli sa bottom line, pinaka-common denominator, nga ano ni siya, gitawag sa Bible, og tulo lang ka letters, S-I-N, sin. It is the reality of sin, and because of that, urgent ang evangelism. You know, ang question din ng Paul, ingon si Paul, how shall they hear without a preacher? Makadungog ba dahil sila kung wala mo share sa ilaha? You know what? When we hear the word preacher, I'm not just telling about pastors, evangelists, or missionaries. Tanang Christian, gitawag ta to preach, to share the good news. Basaon ni mong New Testament, napuno ni sa mga warning ni Christ. Sa first four books sa New Testament, Matthew, Mark, Luke, ug John, makita ni mo da ang warning na ni Christ. And you know, si Christ, yes, naghatag siyang comfort sa mga tao nga nasa ilang problems, pero naghatag siyang warning. In fact, ang iyang life, ang message sa iyang preaching, more on about warning. The time is at hand. The kingdom of God is like this. The kingdom of God is like this. Mang pagbalik sa Son of Man in ani. Naghatag si Christ og warning sa end of times. And ang only solution lang yun, the missing link sa ato ang kalibutan, ang pag-preach sa gospel. You know, ingon si Paul, Romans 1:16, ingon si Paul, the gospel, it is the power of God unto salvation. There's no any other way, there's no any other power, only the gospel. Ang content sa gospel, ang message nga si Christ namatay, gilubong, ug nabanhaw. Ang tao makadawat sa freedom sa slavery of sin. Makadawat sa peace, taliwala sa troubled na to nga society, yung kalibutan. Makalet go siya sa mga grudges, hatred, pinaagi sa gospel. Matagaan sa hope, despite sa iyahang mga problems and shortcomings, disappointments, matagaan sa solusyon sa mga problem before through the gospel. Yung si Paul, it is the power of God. Na yung mga preacher nga powerful, pero di sila makahatag og power sa salvation. Na may governments nga powerful, they can provide oil sa isa ka nation, they can pwede nila paliton gurong usa ka company, isa ka nasod. Pero wasla'y power maka-provide og salvation. It is only God through the gospel. It is the power of God unto salvation. Now, therefore, ang pinaka-importante nga message karon sa atong kalibutan, ang tinuod nga preaching sa gospel. Naging butangan ako tinuod. True or genuine preaching sa gospel. Daghag mini nga gospel. Daghag nagtudlo nga magpa-member ka sa mong church, masave ka. Daghag nagtudlo, napag-inagtudlo nga napag-iikaupat ng authority sa heaven. Ang gingon sa Bible, there are three that bears record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pero soba, nanatay Mother of God. Ambot, basig na napoy tito o tita mo abot puhon. Basig na pag-ilula ang atong Ginoo. Or Mother God, or God the Mother. Daghag mga additional. You know, daghag kayong mini nga gospel. And we heed all those messages bisag asa. Sa TV, sa Facebook, sa internet. Dungog na to na, pero wala tay gibuhat siguro. Pwede ta mo katawa, mo criticize, pero wala tay action. Hinumdumi, it is the message of the gospel. Now, tanaw ang Romans 10:17. Ingon si Apostle Paul, nganong kinahanglan ta mo share sa gospel? Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Ingon ang Ephesians 2:8, for by grace you have been saved through faith in Christ Jesus. It is through faith alone in Christ. Og dili mo gawas ang faith kung walay hearing the word of God. Dapat nagipag-preach na ay madungog aron na ay faith na muabot sa usa ka tawo. Munang kinahanglan gid nato i-share
ang gospel. Now, daghang way sa pag-evangelize sa tao. Daghan kayong ways. You know, sa time ni apostles, sa mga apostles, lisod kayong pag-preach sa gospel. Pero despite sa mga difficulties, thousands and thousands ilang ginabaptized every month. You know, sa time sa mga apostles, walay Facebook, walay telephones, walay mga sakyanan. They traveled hours, days, weeks, months, makatabot lang sa isa ka nasod na pun. Sa atong time karon paspas ka istanan. And you know, they do evangelism sa mga pagpanuktok og balay. Panuktok og balay, init, nagatiniil, and kabalo taon sa status sa Middle East, kulang og tubig. Kung tanawin mo ang missionary journey ni Apostle Paul, months iyang biyahe. Months. Nalunod pag yung barko ilang gisakyan, gipahit pag spoil o isa ka bitin. Na-stranded sila sa isa ka island nga na ay mga tribo dito nga nagpuyo. Napakan yung taon sa bitin, hapit sila mga matay. Grabing experience sa mga apostles na to. Gani, tungod silang pag-preach sa gospel, worst kaayo ilang namatayan except ni John the Beloved. Other apostles, nangamatay sila sa persecution. Nagisugba, nagipabukalag mantika, nagicrucify, pabaliktad, nagilawg sa mga wild dogs, nagipaguroy sa kabayo. Daghan kayo for the sake sa gospel. You know, inigbasa ni mo, it is the power of God unto salvation. Daghan king blood na shed tungod anang gospel. Di lang si Christ ang nagpaula sa iyong dugo. Even ang mga follower ni Christ, churches, nagula sa ilang dugo tungod sa gospel. Why? It is the only hope. Muni bugtong paglaom lang gid sa tao. Muna nga kita, dapat natong i-preach ang gospel with boldness, with confidence. Nanatay Facebook karon isa ka-click na lang sa share, hundreds na maka-view sa imong post. Send mo messenger, di nakamanuktok, di nakapabagag naong, dali kayong access. Pero nga nung murag lisod gyapon, ang pag-participate na nga call. Munang aside nga dautan kayong kalibutan, urgent ang evangelism, tungod daghan sa mga Kristohanon, ang nangatulog lang ni ining nga tawag. Now, kanus aman ta makahibalo nga gitawag ta sa evangelism? Isa ni ka common questions. Abi nimo, supposedly, generally, tanang Kristohanon man, dapat mo evangelize. Pero na special call sa Ginoo sa imong life. Kanus aka makaingon, pastor, mugnagi message ang Ginoo nako. Once taugon ka sa Ginoo sa pag-evangelize, ma-feel gid nimo iyang tawag. Una, muhunghong siya. Rubino. Hindi ka minaw. Huy. Hindi pagin. Huy, naminaw ba? Huwag di pagin magkuha sa binugha na. Magkasakit o magkakusog ang tawag sa Ginoo. Pero ang question, unsaon niyo pag-discern, pagkahibalo, nga gitawag na ka sa Ginoo sa pag-evangelize, pag-share sa good news, pagtawag anang tawhana diha sa church, pag-share sa gospel, pagpangisog nga dili ni mo ikaulaw si Christ, unsay mga signs? I-consider ni nga mga signs ha. At least isa ani. Number one, if nagani mangayo ni mo spiritual advice, friend ba, kaila, relative, or dili ni mo kaila, if mangayo siyag spiritual advice or comfort, isa na kadaku kay nga sign nga gitawag ka sa Ginoo para sa iyahang kalag. Ayaw ingon, oh, kuanan na sa kanang best, kanang, mo pray niya, lima, balik-balik ko ni mo, taga-adlaw. Niya human best, basa po Bible best. You know, gamay kay na. Mura kang nagpainom o gata sa 20 anyos na tao. Dili na makabusog sa soul. More than those things, friend, na ko i-share ni mo, dako nig impact sa kong life, basin ang reason, ang solution sa yung struggles karon si Christ. Makasasala ta na kinanantag Savior, hala, share siya sa gospel.
Ikaduang reason or sign, kanabitong na yung mga mamatay na tong kaliwat or loved ones or friends. Isa na kadako kay biya nga tawag. You know, ang death, ang kamatayon, isa sa mga boses sa Ginoo sa pag-remind sa mga Christians, wake up! Bangon! Try mo gaten ng mga funeral services. Sige daw. Attend mo funeral service. Unya diha, naghinilakay, tay, nganong imo kong gibyaan? Nay, nganong imo kong gibyaan? Dong, nganong wako ni mo hulata? Dahi, nganong sayo pa kayo? Bata pa kay kastanan? Mataghilak nila, ana, sakit kay nas imong feeling. Dubli ang pain sa mga Christians ni ana. Aside nga na kay pain emotionally, kay gibyaan kasi sa ka-friend, pero guilty ka inside. Kay balo ka nga before sa namatay, pwede pa siyang masave unta kung nagpakabana lang ka. Sakto. Mabitaw na yung naikantang Kristuhan nun, pagpakabana. Kayo say, maminaw lang man ta, mang chismis lang ta, pero wala gid ta, nagpakabana. Ikatulong signs, if naakay feeling of compassion. Kanabang maluoy, kanabang lahi magid akong feeling nga niya. Kanang naluoy jud ko sa yung status. Naba kay nailan nga family, tao, nga nag-struggle sa isa ka situation sa life and then naluoy ka sa yung kahimtang ba? Na kay ma-feel nga deep jud siya, nga gusto ni mo siyang tabangan. You know what? Labaw pa na sa isa ka material nga pagtabang. If ma-feel gid ni mo ang compassion, posible gitawag jud ka sa Ginoo sa iyang salvation. Once ang soul na gani mo'y mudiman, once si Holy Spirit na gani mo'y magsigpamugos ni mo, laom kay nagdulot. Laom kay na siya dulot sa ato. Adili lang na dinhi gina siya ma-feel. Ikatulo, if naay chance nga gitrain ka sa pag-evangelize, isa na kadako nga sign. Kaya of course, once gibutang ka sa Ginoo sa training, it means iya kang gamiton. Di yun ka ibutang ni Satan sa training sa evangelism. Muingon ni si Satan, apil diha ka i-train ka sa evangelism. Ay lang pag-evangelize. You know, yes, if naa ka karon sa training sa evangelism, isa na kadako kayong sign nga gitawag yun ka sa Ginoo sa evangelism. Munang gimold ka niya na nga training. Asa ka naka-experience ani? Nabakay na-feel o na-experience aning mga butanga? Nabay conviction sa Holy Spirit sa imong life? Unsay mga reasons nga nung kinahanglan ta mo evangelize? Dugangan na to ang mga rason. Number one, reasons why we should answer the call. Number one, it is a command. Sugo siya. Sugo gid siya, so dapat tumanon. Ingon ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son. So nagihatag, natay, dawaton. Ang Ginoo po nag-ingon, go and make disciple. Naikumand, napuntay, tumanon. It is a command. Og dili nang ni option nga, well, ingon si Christ, kung ganahan lang kahakan ng pag-evangelize po. Kabalo ba ka, pag ingon ni Christ, go into the world and teach all nation. Pag-aingon, teach all nation, nabay capacity ang 12 apostles muadto sa tanang kanasuran? Wala. Gani, dili na basta-basta nga call, manang gitawag ni sa Great Commission, kay great kayo ang scope sa commission. Dako. So nag-imply ni sa effort, sacrifice. Yes, kapoy sugoon. Pero kung kabalo taon sa purpose, unsay padulngan, nini nga task, nini nga command, nga nani siya yung mga eternal nga mga rewards, eternal nga mga results, kabalo ta mo hatag og value niini. Go, ingon ang Bible, go. Well, na yung mga preachers or even me, naka-preach siguro ko nga ang atong life isa ka-open Bible sa atong neighbor. Nga basta makita nila si Christ sa imong life, you are shining to them. Ipakita si Christ. Naingon ang kanta, let others see Jesus in you. Ipakita daw si Christ sa atong life. And you know, sometimes we are proud because we are good to our neighbor,
natay good nga attitude nila. Siguro ingno na lang nako ha. Nga good guro kayo kag attitude sa imong mga kauban sa work. Gina-admire siguro na kanis ko ano kay prayerful kaayo mo na itong pampuon. Ganahan kay kuan niya ba kay himasag Bible. Ganahan kay kuan niya kay every morning mag-pray. Ganahan kay ko siyang attitude kay kanang soft kaayo, nindot kaayo. Well, ayaw ka comfortable kung gina-appreciate ka diha nga butang. Dili na evangelism. Walay conversion diha. Bisan pag ang entire barangay butangan kag billboard diha nga pinaka maayong tao sa ang barangay si Kuan. Walay makonvert tungod anang imong naong sa billboard. Ang conversion naagid sa pag-go. Pag panuktok silang balay, pag offer Bible study, pag invite sa church, pag ablis yung babaw sa yung Bible o pag preach sa gospel. Walay relatives na itong masave kung magsilang tagpakita good works nila. Well, good na sa kay murag imong gi-open ilang mind sa imuhang life. Pero walay conversion diha. Bisan pagkapila ka, magsigig ampo nila kung dili ka mulihok, dili ka mugo. Walay someone nga mo-teach nila sa gospel, walay salvation. O dinhita ma-deceive usahay. Yes, dirita ma-deceive usahay. Nagtuta nga okay na, nag-evangelism na ta. We are influencing them tungod kay good atong gipakita nila. In fact, yung ng Bible, go. Mulihok, good ka. Muhimo kag initiative. Di ba ang evangelism? Taking the initiative and leaving all the tasks, the results to the work of the Holy Spirit. Atong part is just simply to share the good news, share what we have learned from the Bible, and then ang Holy Spirit na mo convince ug muhatag, mo process sa result. So if walay chance mangod pastor, busy mangod siya, ikay mangitag way. What if kalito nagkuha sa Ginoo be? Na feel nimong conviction, dagag time nga pwede ka mag-share sa gospel, pwede nimo ma-invite sa church, pwede ka magpa-Bible study unta sila or magpa-Bible studies yung balay, invite sila. Nya ikaunya na lang. Unya big na disgrasya. Ingno na natog simba ko o simba tang tanan. Na-disgrace siya. Makaon ba si mong konsensya? E yun ang ng book of Ezekiel, I think 3:18, nga kung ang isa kataw, labi nag-loved ones ni mo, mamatay, o niya, kay balukaon sa tinuod, niya wagin ni mo sa sherry sa tinuod, manubag ka sa iyahang kamatayon. And gusto na ko i-bold na sa nga pagkastorya, emphasize na kugmayo, manubag ka sa iyahang kamatayon. When it comes to his or her salvation, di man ikaw hinungdan nga na impyerno siya, pero partly isata sa mga hinungdan nga nung wala sa kadungog sa gospel. Possibly, wala ta nahimong tulay nga to nila or possibly kita'y nahimong barrier sa gospel. It is a great call. Ingon ang Mark 16:15. Ingon si Christ, Mark 16:15, go into all the world and preach the gospel to every creature. Every creature. Ay, pasabot nga bisan baki imong sharean. Every human being. Number two, the second reason nga nung kinalanta mo respond sa call. Because they will not go to church. Dagag mga tao nga digin mo dool og simbahan. Kung magsaligta ng preaching sa gospel, diri lang sa church, daghan yung may impyerno. Kay daghan, gani, majority sa mga tao, dili mudumdum og simbahan. Usay, naraskilid ang simbahan, pero ang tao, yes. You know, sa time ni Christ, although wala sila chapel, they don't have buildings, walay manginani nga klase nga room, nga private nga room, they just have their worship outside, under the tree, abandoned nga balay, mountains, sa forest, usay gani, sa bangka sila magsimba,
mostly sa mga balay, sa mga members. Pero wala sila nagstay sa isa ka area, nang gawas gid sila. Sila ay nag-reach out sa mga dili makaduol nila. You know, naay mga hinungdan ngano ang tao dili moadtog church. Ay lang pug judge dayon. Nang silingan o pastor, grabe ni kadautan gid kay ni tanan. Di gid moadtog simbahan. You know, there are a lot of reasons behind ngano. Isa sa mga reason ngano ang tao di moadtog church, guilt. Kabalo sa nang guilt. Kanang feeling ni mo ba nga ikaw ang sad-an? Adi ko matug church, magod kayong wali sa pastor, sige lang pangigo. Lain sa kinang magwali ta niya, akong wali, di mo ka-relate. Diba? Sige kong, ang mga hayop, ang mga langgam, niya kamutaw. Lain kayo. Igoon yun ta mo. Kay kamo may audience. Nagka mga tao di matug church, kay hadlok hisgutan ang ilang sala. Abi ni mo, sa hospital, di man katambalan kung dili ka kabalo unsay imong sakit. Magpa-hospital bagod ka, gwa ka kabalo unsay sakit nimo. Well, na mga nagpa-check up. Pero once tambalan na ka, kabalo yun ka, nga naa kay sakit. Lisod sa kay dok, tambali daw ko dok. Unsay imong sakit, ma'am? Murag wa man ko'y sakit, pero tambali lang yun ko. Walay mudawat sa gospel kung walay mo admit sa iyang sala. So yes, that's the reality of life. Bisan gani ikaw sa una gahi kay kadadog simbahan. Sakto. Og wala ka pugsa sa na imutapad. Na atong tapad sige nagpamugos. Kung atong sig panuktok sa yung balay. Kung wala ka hadluka. O ban gani gipang ambo sa balay gani atong sa balay kay nay birthday pag abot dito day Bible study day. Nina nga mga style. Kung wala tayo namugos in taon ni mo, impyerno gid gihapon itong status. Yes! Dilita mo atong church kay maragang church dapit sa mga balaang tao. Pastor, mo ato ko dito, mahugaw lang ng inyong church. Munitanaw na to sa church. Kung sa ingon ni Christ, wala kumianhi sa mga limpyo, nanikos mga hugaw o makasasala. Ang mga tao sa ospital, kinsa man ang mga nangayo, katunang na ay mga sakit. Katunang before, nabulit sa sakit ilang lawas pero nagpa-doktor ni uli nga, limpyo na sa sakit. Ang church mo na yung spiritual hospital na to. Tananta din ni puro tam makasasala ang reason nga nung nata sa church kay gi-admit na to nga weak ta, dagantag pride, dagantag salang tinaguan o nakinahanglan tag revival sa Ginoo. Amen. Amen. Dapat nila masabtan, Brad, at to ta sa mong church. Kay puro ta dito welcome. Tanan ta makasasala. One time na ingon nga, church member. Kuya awag o rin yung church. Simbahanan din sa mga taong makasasala. And you know what? Kung ako nakadungog lang siguro ko, well, ay yung church di ay. Simbahanan din sa mga taong balaan. Eh, dili ko muagi sa inyong church. Kaya basig ako'y makahugaw sa inyong church. Church, ang iglesia, ang balay sa Ginoo, balay nis mga makasasala. Kung feeling niyo na puno ka sa sala, duol sa church. Yes, taas na itong pultan, di ka masangit niya. Patasaan bito na magtuyo, di ka masangit yun. Inong itong masangit na, ingon lang, kaya mong patasaan na po. Welcome tanan sa balay sa Dios. Kaya din nita ginatambalan, din nita ginapasabot. And yes, of course, mumensyon yung dinig sala, mumensyon yung sakit, pero after niya na kung mo-respond ka positively sa conviction sa Holy Spirit, na-healing process, na-ay process nga ginatransform ta sa Ginoo. Isa sa reason nga ng tao di matug church, ma-expose iyang sala. Well, ang church, dili man ni-displayhanan sa tung sala. Dili ni mo kinahanglan, isulti nga, inani ko before, inani ko sa una, inani ko ka words, wala ra ka sa kong sala. Dili ni part nga gina-expose ni mo imong sin. Isa lang na kahibalus imong sala, ang Holy Spirit. Enough. Unsa ako makas Holy Spirit, muna imong sala, muna. No, isult kung ang Holy Spirit, verbal pang musulti ni mo, isa lang iyang content sa pagstorya ni mo. Muna imong sala,
pero gipakamatya na ni Christ 2,000 years ago sa cross. Ngano si kagbitbit si mong sala? Ngano anay nagpakamatay na dito sa cross? Ngano si kagsuffer sa guilt si mong sin? Ngano nagsuffer na dito sa cross? Mamatay mo si Christ, dool ang makadawat mong pahulay. Kinik dool ni mo ni Christ, kuhaon ni mong sala. Iyan ang bitbiton sa cross. E din muli kang malinaon. Wanay bitbit nga sala. Umunang church, dagang mga tao nga wala kasabot ni ana. Gawas kung ato silang duulon o pasabton. Isa sa reason nga nang wala matog church, wala'y nag-invite nila. Di ba tinood? So, gahi kini mo simba, gid akong kuan mo, sa una pa dyan ni, gahi gid ni. Imo nang invite sa ma'am? Wala po. Mahala siya, basta gahi dyan kini sa mo simba. Church, muna gingon mga gusto ka mukaon, pero wa ka naglungag. Wala'y nag-invite nila. Ikalaing rason, ang tao, busy. Mugin ay common. Nga noong tao, di matog church, busy. You know what? Ang busy, secondary lang na nga reason. Ang bottom line is, katong mga na first nga na mentions na kaganiha. Isa sa reason, nga di matog church ang tao, dili interesado. Nga noong dili sila interesado, kay nakita nila imong life, nga mo may something interesting po sa imong life. Kung bisan ako kung inviteon kog church o niya nigtan-aw na ko sa iyang life, hala, grabe na mo, gikan o alas cities buntag, muli o domingo sa alas 5 sa hapon o sa ingit-ngit na, o niya nagkamang-kamang na skagutom, nga no, nagunsa mo to, nag-fasting me. O niya, bawal mong gud ni mukaon. Unsa iba, magsimig ambak-ambak pero bawal mukaon. Well, kung inana man ang life nga nakita na ko kumato kong church, magduha-duha, yun ko. Base niya, ingong biyang doktor, di pa ko gutomon, mukhaon ako. Basig dito niya mabigay akong nervous system sa inyong church. Pero kung nakita nila imong life, kuya, ginisikuan. Di man sila na nakadato, pero nga nung peaceful man ilang kinabuhi. Wala man ni anak nga nas abroad. Pero na may kaunon pirmi, di man mahutdan. Naman yung mga problema, yung mga kaliwat. Pero nga nung naagyapon siya'y kaalam sa pag-advise, naman yung something anin niya. Kapilan ako ni gipasuya, gibit-bit ako bagong refrigerator, gipasaan ako, dako kayo sa ilang atubangan, sa ilang pultahan para maibog. Gi-appreciate manon ko. Masa maginaning tawana. If in ana ang classes imong life, kanang interesting ba? Well, magka-interest sa gid sila adto kung asa ka naga-church. Amen. Amen. Pero nakita nila ngano man ni ilang pamilyang sa maning ng church nga nilibakay man daw ni sa ilang church. Iyo mo appeal pa ka didto. Basi mo appeal na ko dragliba. Yes, ang church puno man tas mga makasasala dinhing tanan. Pero usa ni kadapit nga naay pag-control sa Holy Spirit. Dili ni dapit nga dinhita nag-usa sa sala, nag-usa ta sa paglimpyo sa Holy Spirit dinhi nato. So dapat atong life interesting para sila magka-interest sa atong church, sa asa ta nag-adto. Okay, that's number two. Dili sila moadtong church o kinahanglan ta mo share sa gospel, kay dili sila mo'y muadtog simbahan. Kita mo'y mo reach out nila. Number three. Number three, kinahanglan ta mo share sa gospel because you are anointed. You are anointed. Anointed means gipili. Pinili na ka. Kanabang gikumplito ka sa Ginoo, gipreserve imong life, gitagaan kag authority pag-perform ni ana nga task. Kaya maluba mo, sa time nga napakasuna-huna sa Ginoo, na siya plano si mong life, tagaan tamong example, si Prophet Jeremiah. Si Prophet Jeremiah, bata pa siya na naitawag ang Ginoo siyang life. O gusto na ko niyong ma-realize, before na tubasawan ang verse, nga ang life ni Jeremiah, life na tong tanan. Walay special nga gipili ang Ginoo para nini nga call, ang evangelism para sa tanan.
tanang anak sa Dios kay balog yun mo evangelize. Ug tanawang iyang tawag kang Jeremiah chapter 1 verse 4 to verse 9. Then the word of the Lord came to me, si Jeremiah ni, saying, verse 5, before I formed you in the mud in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Na first kaning first two verses na itulo ka importante nga words nga gibuhian din ang Ginoo sa pagpili niya kay Jeremiah. First ingon siya, wala pa ka or napakasatiyan o wala pa ka satiyan si mong inahan, kaila na ang Ginoo nimo na nasay name para nimo. Kanabi tong pangalan nimo karon. Dili man yung mama papa naghimo anak. Ang Ginoo may naghungong sa yung mama, nganli na siya ingon ani. Na mga tao di ganahan silang ngalan, kasi di ganahan silang ngalan diri. O di ba? Kani mo ngan Carly, dato car. Sakyan na nandaan. Inya tag iya na sakyan nandi lang ikaw kay Lito. Si Lito ang tag iya sa car. You should be proud of your name. Kay ingon din niyo before, although di literal nga name. Pero kailan ang Ginoo nimo? Si Zacchaeus bitaw nagkatkat-kat sa kahoy sa sikamuro ingon si Christ, Zacchaeus naog diya. Sa time si Moses nagtago-tago dito sa bukid ingon ang Ginoo, Moses, Moses, Moses. Kailan sa imong name? Tawgon kini sa imong pangalan. Iyon ang Ginoo, napaka wala pa ka satiyan si Minahan, kailan na siya one day mataw si Carlito. Number two, before you were born, underline the word sanctified. I sanctified you. Sanctified means to consecrate. Gilain ka ba? Gipreserve ka sa isa ka specific nga task. That's sanctification. Gilain ka sa isa ka specific nga work. Imagine na ha, wala pa ka satiyan si mong inahan, giplano na kas Ginoo, nga mataw mo nang walay illegitimate nga children. Bisa pa mo ingon na wa ka ganawa mi ganahi nga mataw ka. Siguro ino na to nay mga problem gamay sa pagkatao, pero in the sight of God naa nagyud kas iyang huna-huna. Ingon din ni wala pa ka gipakatao, gilain na ka sa Ginoo sa special call. Naglain na sag mga tao ay nighilabti ha. Kini mga tao mo ni mahimong friends niya inigdako. O kini nga company mo ni yang trabahuan puhon. Kani nganing niwang-niwang gamay mo ni mo train niya sa disciple making. Kining church nga ordinaryo diri na siya magsimba. O kani siya mo ni iyang sharean sa gospel. Nanay gi-arrange ang tao ang Ginoo para nimo. Mo ni pagsabot ako sa sanctified. Gilain ka sa specific no work, naglain po siyang work para nimo. Next, ordain. I ordained you a prophet to the nation. Ordain means gipili na ka. Gitagaan kag authority. Dinhi si Jeremiah prophet lang siya. Pero makita nimo dinhi ang pag-select bitaw sa Ginoo, ang pagpili sa Ginoo sa isa ka special nga task. Inanik ka-advance ang atong Ginoo. All knowing good siya, wala pa ka na tao na nasa'y kumplitong detalye o plano sa imuhang kinabuhi. Now, naay tawag ang Ginoo nimo. O sa time nga gireceive nimo si Jesus Christ, dito kami agree nga okay Lord, willing ko magamit sa imuhang buluhaton. Inanik ka-detail ang atong Ginoo. You know, sad to say, daghang mga tao nga pag-edad nila 10, katong pag-abot pag, ari sa taatras, 5-year-old pa, nindot pa kayo ng stage sa bata. Unsay, what do you want when you grow up? I want to become Captain America. Lahi man. Wa man na diri sa Pilipinas. Gusto ko may mo, Batman. I want to become Spider-Man. May naana man ng mga gusto sa bata. Pag-edad og 7 og 8, I want to become a president. I want to become a senator. Oban,
an engineer, policeman, policewoman, businesswoman, uban. Tomas lang ko Ginoo. Si Tomas lang siya kanabang magsalig lang sa kapwa. Pag-abot og 15, 14, dito na. Bis nalipay ka kay pag-abot og 10, ah, magkuan ka ha, maginanik ka, nagkakimemorize ka verse kay Mount Sinai, nag-skwela. Pag-abot og 15, 16, sakit pa malandungon mo niyang stage. Oh, mga youth, din he usually kusog keng pumping sa emotion sa mga youth og teens. Diha ang daghan kay gusto ko ani, gusto ko ani. Unstable kay ang ground diha sa mga youth ug sa mga teens. And usually vulnerable kinyong emotion. Makadungog kag advice sa ka friend, "Ay, maging ani ka. Sige maging ana ko." Ingon po, "Dili min ani ka. Sige maging ana ko. Kita kag nindot ka TikToker, ah maging ani ko. Nindot ka vlogger, maging ani ko." Unstable inyong ground diha mga youth. Muna diha kasagaran masaag ang atong decision making.